Dara, ginaingon. Nakasa ka sa unang higayon, gipasaylo ta ka. Apan imo kyong giusban. Busa pasaylo ako nga mubahos na gyud ko. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Bakit kaniya ng iyong pag-ibig na ang akala ko'y langit? Dara! Day! Day! Pasaylo ako, Day! Hindi na kumusap, Day! Balik di na sa Day. kabit kay magbuwag na lang ta! Oy, Day! Di ta magbuwag, Day! Oy, pasaylo ako, Day! Hindi na lagi kumusap, Day! Uy! Dali siyang nakasagay gabalabal ng motor. Ganun nakatultol mo sa bahay ni Lorna, oy. Kinsa may nagsulti niya nga, dito ko sa bahay sa akong kabit. Lugar ng iskina, dong. Lugar lang. Oo, ma'am. Kaniyot ha. Complete oh. Salamat, ma'am. Daira, kumusta mang lakaw ni mo, ha? Wa gyud ay magbakak si Carlos yang gi-report niya. Sa dali nawag si Cardo, nga nakita niya nga misud si Dante uban sa usa ka babae. Giadto ko dayon ang maong motel. Og personal ko gid silang nakita nga migawa sa motel, ma. Dali silang bisakay og taxi. Bisakan sa kong kabalhabal nga motor o kisundan ko sila. Mauna to, mihunong sila sa usa ka bahay, nanaog sila og nagakos, naghagkanay. Motong gisinggitan ako sila. Moro to imong gibuhat. Ako pa ato, pamuspusan ko tog dakong kahoy, o di ba ka, panglabayon ko tog dako nga bato. Pero, igo ramang kang nakita nimo nga nagakos o naghawk. Basta kay di na ko niya, ma. Manrabaho na lang ko. Huwag angan ako ibilin ang gamay pa namong anak ni mo, ma, ha? Ha? Day, pasaylo alagi taon ko, Day. Hindi na gin mausap, Day. Gibuwagan na nako akong kabit, Day. Ayaw siya buwagi. Ayaw buwagi. Kay ako nagsugod akong trabaho. Ha? Mangita kong ipuli na ko nimo. Oh. Layas dinis ato, ha? Kung di kay ka mo layas, ako'y mo layas. Agay, ayaw ko kapit. Ayaw ko, ha? Hindi ko nimo. Bahala ka diya. Ganti ka. Ako na rin mo layas din. Buhiin ko ba? Buhiin ko. Iwan siya kong ipugod magpahigda. Buon ko hindi. Uy, Dante! Dante, giupo ni mga panty. Dante! Dire ko. Kanindi ka. Buwagan ko ni mo. Buwagan ko ni mo. Kalami, agay-agay. Dante! Buwagan ko ni mo, ha? Di na lagi ko nimo. Di na ka. Tinimuon ko ni ang grip. Di na ko nimo. Bala ka. Kagahi ko na ng imo ko. Oh, di na ka? Gahi na ka ini, ha? Agay. Uy, yung sa wala ni mo. Gitukog ko na ni mo. Di na ka na ako. Unyan, tukog balik ka. Ha? Ay. Kana, sige pa tayo. Gus, mga. Gitaklaan begini mo. Ay. Agay, kalami. Di. Buwag na lang kita. Buwag ay. Huwag kay lami. Kaniway lami. Mas kasi di ka, agay. Ala, mas kasi. Di kagyod makamaong mo tuman sa imong gipabuong, oy. Nakigbalik kagyod sa imong bana. May mo akong gipugusok pahigda. Wala lang ko mapalipat kay Bana, baya. Ni saad man sa siya nga magbinuutan na siya, ma. Saba, diha, Daira, oy. Magbinuang pagani nag-usab ang bana mo. Ayaw na yung pahaba na ako, ha? Ayaw na yung, Daira. May ka lang mo minatay dire sa akong atubangan niya. Mamuong nga imong buwagan. O niya, may bilangkan ka de, gigapog balik. Uy, di na ko gustong muundang kag trabaho, ha? Nagsabot naman mi nga dili ko muundang, ma. Mas may nagduha mi nga na income.
Nya ka nang anak lang si Dudong nimo kung mo trabaho may duha ma ha. Ako lang kuhaon ang bata kung maabot ako gikan sa trabaho. Di kaya na ako nakasakay jeep. Uy, puno-puno yun ang mga jeep di pasahero. Ay, asa naman tao ni sila? Day, o pa rin kang sakay. Uy, Lucas! Wa pa di ka makauli? Alit kong tambal sa butika ng kong papa day, oy. Ano yun, sakay lang rin. Ataw tingnan sa inyo. Sure ka? Oh, sige, kagigutom na sad ko ay. Ha, priya, day ta. Ano li, sakay na. Yang magita, taga-rindirya nga. Kanaan na to, dali. Ay, ayaw, uy. Makita niya kasi imong uyab, patay ta. Gawom na mi, day. Gawom na mi. Ang saingan? Buwag na ba? Buwag na. May tagod layo, oy. Kanang, dunay ba na ba, press ni mo? Joke ka? Dali, sakay na rin. Oh, sige, sige, kay gutom na yun. Lucas. Ano, day? Ano ang magiligusag ng bana? Silo, oy. Wapa ni mo, ah! Wapa ni mo. Doon ang pinagang laking muyab ni mo, eh. Nakadungog maganik ko mga tabi nga may kabit na sa siya. Ambot ng banan ako eh. Gwapa man unta ko pero ambot lang. Sakpang bilin mo siya nga magduwa sa ubang mga babae o kayo ba nga sa duna pa siya kabit mo ginagya duna pa ila-ilaki nga buutan nga mabusi mong kinabuhi nabigog maginyong mayo okay ba ka kinsa? Kinsa? Ako Lucas. Day, iuli maligi ka day. Yung kaon to pa ka muli. Ha? Kana dahil si Milay ang imong gikabit ron? Gidaw pag gini mo sa ato? Hayop ka, mga sakop pus demonyo! Day, sorry, Day. Si Dante, manggod, mamugos mo. Day, di na kumuusap day. Dili na day. Di na ko nimo! Hingpit na gyud ko mo biyas imong kinabuhi! Unsa? Wala tayo na. Undan ko nung trabaho si Lucas din sa ato. Gitabuan niya na dakong dadahan si Mol. Pero kuno nga, dili ka nang niya makita. Mo din nga, wa siya mo trabaho ron. Mo lagi. Unang adlaw ron sa iyang pagsugod og trabaho sa lain niyang gi-applyan day. Inig off na to ron. Wadto ko sa ila. Buwag na mi sa kumbana. Og si Lucas. Siya ang ipuli ko sa kumbana. Kay buutan man siya. Nakagusto siya nako. Mo ba? Oh, lipay ka ito siya day. Nga ikaw mismo. Mo adto sa ila. oh dede na ang bitaw no yung sige ko makatuog ikaw man di sa amo ay og misulti na ko gingon ana Buwag naman sa kumbana. Nasakpa naman sa nako nga may lain na sa gikabay ang babae. ha Busa, uyab na ta, Lucas. uy Lipaya ko, Pi, aron makapawas ko sa salbahis na kumpanya. ano ko dindot na day dali minutos kwarto na dali na ako naman ko sa dinero wa sila sa mga magpapa tada na yun kahumot kong mugdog pa kayong imo nalabit man ang imong bana taon nga nindot o mga gayni. Sige pa, Lucas. Palapoy ang ibuhat sa kumpana, Lucas. Halo, mic test. Nagabi, ha? Murang mag-microphone. Ano yung microphone? Diyan ko mo sa sound. Sa sound. Lanog. Pakuan ako kasi mo, Habi. Ay, isang ilagon mo ba? Gano? Nagbaho. Lucas. Ano man? Ako po ang tanay mo pantin. Kayo mo sa kong brief. Sige, hubuan ako yung brief. Kalak ka kataas, ani. Kalayo na sa kumbana, ani. Ang ginakot pa lang, lupit na siya. Ako nang di-exercise, day. Exercise niyo? Ako nang ipaguri-guri sa kandang para mataas. Effective kayo. Na-exercise. Ay, pasuda na, Lucas. Uy, kadukay pa. Ayaw niya, ha? Uy.
Ako sa niyong pekis-kison. Ako lang, wag. Lo, nikis-ikis din mo. Oh, tro ha? Oh. Lolo, kuya mo. Uy. Ani sa imo kis-ikis ni Slow. Ikis-ikis. Asa man. Kung man nakikis-ikis lagi, natural na. What's up? Maum na para kasuay na ka ng blue side. Gasway na, ano ko tawa. Kani. Anak, paminaw ha? Lucas, Paminaw. Oh. Oh, may ikis-ikis. Uy. Tara, Slow. May ikis. Slow. Ikis-ikis. Lucas. Bitaw no, ikis-ikis. Ang kalami sa ikis-ikis. Wow, kanindot kay Nurhiap yun ang ako sa mo, Slow. May nahitabo ginamo ni Lucas sa itong higayuna. Uwaw ba yung una-hunaon kay misong kunya sa ila pero naglagot pa ko sa kumbana. Karon, gibuwagan ko na gid akong bana kay wala ko'y gugma niya bisan gamay. Mga mga kasama ang kaagi ni Daira dinhining tulumanon. What's the style? Wa na gugma bisan gamay style.